Maayong buntag mga bata, ako diay si Teacher Paul. Ug karong adlaw atong pagkahisgutan ang mga nagkalaing-laing bulok kung sa Ingles gitawag kini na colors. Ug sa dili pa nato ni pagkahisgutan, mangutana usa ko sa inyo. Okay ra ba mo mga bata? Nikaon na ba mo? Maayo. Ug lipay ko na okay ra mo kung nikaon na mo. Karon atong sundan ang atong leksyon. Kinsa diri sa inyo mga bata ang nakahibalo kung unsa na ang mga bulok nga pungway. Ang mga bulok nga pungway, ang bulok sa English mao kini ang gitawag na color. Ang pungway o adjective mao kini ang mga pulong na nagulagway sa pungan o pulingan. Karon mga bata, tunduan ta mo sa saktong paglito ug buot gipasabot sa pulong na bulok o colors. Ang kining bulok, kining buot pasabot kay color. Ang kining naman sa itaas, bulok, kini ang buot gipasabot kay usa ka tawo o amang or walay sa libutanon na tawo. Panglitan, ang buhok sa bata kay itom. Itom, kung sa English, kay black. Ikaduha, ang palibot sa bukid kay lunhaw. Ang palibot sa bukid kay lunhaw. Kung sa Ingles, green. Ang ikatulo, ang libro nako kay pugaw o asul. Ang libro nako kay pugaw o asul. Pugaw o asul. Kung sa Ingles, blue. Ang ikaapat, ang bag ni Ima kay pula. Ang bag ni Ima kay pula. Pula, kung sa Ingles, red. Ug karon mga bata, ihatag ta mo kan Teacher Kim para sa uban pang colors o bulok. Ang mga bulok nga pungway nga atong isgutan sunod kay ang color white, yellow, brown, o gray. Ang unang bulok nga pungway nga atong isgutan kay ang color white. Kung sa English, gitawag kini nga white. Kung sa Spanish, gitawag kini nga puti. Pananglitan, ang mga bulak sa akong tanuman kay color puti. Ang ikaduha nga bulok nga pungway nga atong isgutan kay ang color yellow. Kung sa English, gitawag kini nga yellow. Kung sa Spanish, gitawag kini nga dalag. Pananglitan, grabe ka init karon, dalag kaayo ang adlaw. Ang ikatulo nga pungway nga atong isgutan kay ang color brown. Kung sa English, gitawag kini nga brown. Kung sa Spanish, gitawag kini nga tabunon. Pananglitan, ang color sa iyang sapatos kay color tabunon. Ang ikaapat nga bulok nga pungway nga atong isgutan kay ang color gray. Kung sa English, gitawag kini nga gray. Kung sa Spanish, gitawag kini nga abuhon. Pananglitan, ang color sa iyang sinina kay color abuhon. So karon, ihatag tamo kang Chair Angelica para sa mga sunod nga lain-lain color nga bulok nga pungway. Maayong buntag mga bata. Ako di ay si Teacher Angelica. Ug ang sunod na color kay violet. Sa Bisaya kay tapul. Ato ang balikon, ang sunod na color kay violet. Sa Bisaya kay tapul. Pananglitan, ang color sa talong kay color tapol. Ang color sa talong kay color tapol. Ang sunod na color kay light brown. Sa Bisaya kay panhulagon. Ato ang balikon, ang sunod na color kay light brown. Sa Bisaya kay panhulagon. Pananglitan, ang color sa iyahang sakyanan kay color panhulagon. Ang color sa iyahang sakyanan kay color panhulagon. Ang sunod na color kay orange. Sa Bisaya kay maraag. Ato ang balikon, ang sunod na color kay orange. Sa Bisaya kay maraag. Pananglitan, ang color sa carrot o hinog na kalabasa kay color maraag. Ang color sa carrot o hinog na kalabasa kay color maraag. Ang sunod na color kay reddish brown.
Sa Bisaya kay balaw. Ato ang balikon, ang sunod na color kay reddish brown. Sa Bisaya kay balaw. Pananglitan, ang color sa iyahang sinina kay color balaw. Ang color sa iyahang sinina kay color balaw. Ang sunod na mutudlo sa mga sunod na color kay si Teacher Angelica May. Ang sunod na color kay indigo, sa Cebuano Bisaya kay tagong. Pananglitan, ang langit karon kay tagong nga color. Ang sunod na color kay limy green, sa Cebuano Bisaya kay kanawayon. Pananglitan, dipintalan nila ang balay nga kanawayon. Ang sunod na color kay tan, sa Cebuano Bisaya kay sulyo. Pananglitan, akong salina kay sulyo nga color. Ang sunod na color kay uli, sa Cebuano Bisaya kay manbanon. Pananglitan, ang dahon sa kahoy kay manbanon. Ug karon mga bata, mauto ang among leksyon, ang mga bulok nga pungway. Unta na amoy nakatunan kanamo. Salamat!